Igsuon dili sa mga pagpanindot sa atong buhok, paggamit sa mga alahas, paggamit sa mga nindot nga mga sinuotan ang makapaanyag sa tao ug ang makapahimuot ngadto sa Ginoo. Kundili kadtong adunay malumo nga kasing-kasing o katamis nga kinaiya. Mao kana ang bililhon kaayo atubangan sa Dios. Unang Pedro 3, versikulo 3 hangtod sa 4. Dili ang pagkaanindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o mga pagsulob sa mahalon nga biste mao'y makapaanyag kaninyo. Sa 4, apan tinguhaa hinuon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo, katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo o matamis nga kinaiya nga bililhon kaayo atubangan sa Dios. Isip mga alagad sa Dios, isip mga katawhan sa Dios, isip mga sumusunod sa Dios. Gipahinumduman kita sa Ginoo mga igsuon, nga dili sa mga pagpanindot sa atong mga pinormahan, dili sa pagpanindot sa atong buhok, dili sa paggamit sa mga nindot nga alahas, dili sa paggamit sa mga nindot nga mga sinuotan, sa mga biste o unsa pa diha nga imong gigamit, panahon nga ikaw mosimba ngadto sa Dios, dili kana mo'y basihan igsuon nga ang Dios mahimuot kanimo. Kung dili igsuon ang gitanaw sa Dios ang imong kasing-kasing, ang imong hunahuna, matamis nga kasing-kasing nga matinud-anon sa iyang pagsimba ngadto sa Dios, matinud-anon nga moalagad ngadto sa Dios, mao kana ang bililhon nga kinaiya nga gusto sa Dios nga atong batunan sa matag usa kanato, nga makita sa atong kasing-kasing, makita sa atong hunahuna ug makita sa atong pagkinabuhi nga kita nagmatinud-anon ngadto sa Dios, kita nagmatinud-anon sa atong pag-alagad ngadto kaniya, nga wala kita nagtanaw, wala kita nagbase sa mga butang nga atong nakita, wala kita nagbase sa mga butang nga atong gigamit sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, kundili ang atong kasing-kasing, ang atong gibasihan sa paghimaya, sa pag-alagad ngadto sa Dios. Tungod kay mao kana ang tan-awon sa Ginoo igsuon, ang atong kasing-kasing. Kay mag-unsa man ang kanindot sa imong gisuot karon, mag-unsa man ang kanindot sa imong pagpamurma karon, mag-unsa man nga daghan kang gigamit diha sa imong lawas aron makita ang imong kaanyag ngadto sa uban, apan ang imong kasing-kasing wala mauyuni sa Dios. Wala makita ang tinuod nga kaanyag diha sa imong kasing-kasing. Wala makita ang Dios. Maong importante kayo igsuon nga atong ikinabuhi ang tinuod ug matuod nga kinaiya nga gusto sa Dios nga atong batunan, nga atong ipakita ngadto kaniya. Mao kana ang pinakatamis ug bililhon nga kinaiya nga gusto sa Dios nga atong batunan sa matag usa kanato. Isip mga katawhan ug sumusunod sa Dios. Amen. God bless sa tanan.